What's up mga kaabay? Welcome back sa among YouTube channel nga ni TV Bulanes. Ug karon mga kaabay mo ato tas kanang Kambaol Alicia Bohol kay ano? Maligo tato. Pangigang ni. Maligo tag tubig. Kita maligo kato. At Maligo ito tato. mga kabay. Ya magsagbawal mi kuan. Na. Kanan chicken wings, Sa chicken wings. macaroni. Sa chicken wings mo. Ala. Tara mga Oh, kabay. tara mga kaabay, tara. Tara, let's go. Woo! Mga kabay, di namin daris kuan. Isuon ni kuan. Kabay Ryan. Nahapit mi dari mga kabay kay damay kuan. Sponsoran mi manok. Bisaya. Kilaw ko niyan to, yung sugba. Pataanan sila. Kaano po ni. Karon na ni tabo. Yun ay sponsor. Dugay-dugay pumiwa ka vlog, walang. Duwa May ni kwarta. kwarta. Gud. Hindi totoo yan. Bali na mo. Salamat dahil sa isuon ni Kabay Ryan si kuan. Han Studio ni. Salamat sa inyong suporta mo. Mga kabay na daghang buwak na rin. Gusto mo tanaw na gud? Di man ibaligya. Ipaila-ila. Mga kabay, Ipaila-ila mga buwak. ila-ilahag buwak na mo mga kabay da. Singani mo. Apil ko vlog. No? Apil ka vlog eh. Kani mga Mga kabay. kabay da. Mo ni kuan. Limon Queen. Hindi totoo yan. Kani. Wa ko kaila na. Rockstar. Talisay. Kani mga kabay da. Sarap. Mo na net chip. Ano ba to? Kani? Mga kabay da. Kanang punuan mo na. Mura si dag. Kadang kuan mga kabay murag dagway og zebra. Oh, zebra ba? Mo ba ni? Tiger. Tiger dai ko no. Tiger ag lindog mga kabay na. Aglindog na. Sa amo. Ito mo kanang puti. Muna siya murag tiger ko no. Bisaya banakon. Akon. Bihag. Darang hagbuwak na rin mga kabay mga kuan. Nag-ana. Kanang Yang na badun din. black abo. Kani mo kuan nun bagi kabuangan sa mga kuan nun, mga dato na Mo na amaw paw. bagjang balik. Violet o kuan na. Lagi ko. Bisa. Mga kabay kani kuan. Karnaba. Karnaba ba ni? Na sinaw kali murag plastic. Murag imong amiga ba plastic. Kani mga kabay, kani mananaw nga badji. Mga gitawag mananaw mga kabay na. Hindi totoo yan. Para wild ni. Wild pa nakagabi eh. Nara. Dahil siya doon na. Mo ni mananaw ng lingi, pero di na ulingi lain. Yeah! Grabe hugot ni kabay ayan mga kabay. Anad ni sigas ka ng kuan, basaan. Ha?
English, heart. Bisaya, kasing-kasing. Tagalog, puso. Wa ko diha. Nang lungbag dyan. Taas na. Kuan ko ni lungbag jang ko no kay taas og dahon. Nice pa na. Dapat na. No. Kani ba? Daghang buwak mga kabay na. Kani mga kabay mahal ni. Ang buwak na. Hindi totoo yan. Gamay pa laman ah. Guhit ng palad. Ay, higar na. Nice na, badlis-badlis. Ano pinagano na namang background mga kabay na? Oh? Sige, jumpay! Mga kabay, si Kabay Miguel ay wala, din na sumba. Hindi totoo yan. Tumbastik nga. Dahil kabayrayan ang tanaw ng vlog kay... Lalo na naman, dugo-dugo watch hour ba? So, mga kabay, mga tunata. Nagmanok mga kabay na. Andam na ba ka? Chicken wings, what's a macaroni? Kabay. Wala may suba. Tana. Mga kabay, tana. Tara. Mga kabay, di na tama kabay. Matagbong matadari na. Na si Kabay Ryan. Na si Kabay Glenn o Kabay Ayan. Mga kabay na. Na. Ta. Ka. Karong nagbangag. Mga kabay. Kung napapansin nyo, siya haraw to. Mira. Kana siya na. Kana wala yuyab. Padong na ko si mong heart. Hindi totoo yan. Oh, mga kabay, di na ta. Abot na mi da. Andiyan mga kabay. Nay nang labada ni pod. Mo na ibabaw. Andiyan. Ag-ubos mo ni. Apay nang labada. Pakita natin katong kuan. Moros jag na fools mga kabay na. Nara mga kabay na. Karang na isa na. Bugnaw, tubig dari mga kabay, hinlo pod. Hindi totoo yan. Ha? Bola lang yan. Daghang murag falls mga kabay. Pero mubo. Pero at least hinlo siya. Palibot na. Daghang tinugdan sa tubig. Tapoy na lake dito na. Wala di harap yan. May isa na rin mga kabay, bugnaw. Bugnaw, hangin po. Hindi totoo yan. Pero mga kabay, atong magkuhan na ta, atong digamuhon itong atong hino, atong sikin nga Bisaya. Nanak na Bisaya ba? So ate, isugbar ito nato. Pero may ipakita mga kabay, insaan pag hinlo nga, insaan pag hinlo sa manok nga native ba? Native pa kanino. So tara. Sama na, waman musiga. Gani, bago pa. Bago pa day ko no. Tinayin na ka naman ha. Imbisa na nito. Isog ba na? Isog ba na? Oo, narapilawan. Tenan. Mga kabay. Mga siya taga-anda mo na. Anda siya mong mga isda na. Siya. Mga kabay. Kani taga-asa kan siya Kuhaan siya ni taga-kaangaw. Taga-kaangaw ni. No. Drama lang, di lagi masakot. Kilo na matangtang ni Ron. Mga kabay. Kanding. Duha ka buok kanding. Mga kabay fish. Kan ba katong ituan ang taang Mga kabay nakahaling na dyan siya. Sumbare. Bawi naman. Panggoto.
Agmanok ikulbaan na. Nakakitas ka do ikulbaan na. Manok. Mga kabay nga nira og native pagka buhat. Di totoo yan. Mulbulan wa na may pakita nga gi patay ang manok kay basi maluoy mo. Hindi totoo yan. Na expert jud sa kabay Ryan. Nga tang ilulod ni skadyo mga kabay kay tang murag dubduban. Pero mga tangtang ng balibo ba ng mga bilin. Wa na ipaaging ininit mga kabay. Di na initon. Ditso na. Grabe mo himulbol na siya. Gutom na mong ko. Ha? Gutom na ko. Gutom no. Nga isugbar na namo mga kabay kay. Silyo. Kuan. Lami maning Bisayang manok isugba god. Hindi totoo yan. So, parang sili. Na, daon na. Yan ano mga nitibo mga kabay. Paano masabi? Libo ka. Nitibo. Nitibo ito ka. Ay, niikid. Lah. Nah, yan na ra. Apil lang ijang kamot tugtuan. Yaw. I-apil lang kamot tug sugnod. Yaw. Luoy mo. Ano, ipahapa ra. Birahinoy. Birahido. Ano na magsugbag bangos. Nay kamati, sibuya. Ay, mayaman kayo ngayon ah. Magsugba mo, watangi ang tiyan o kamati, sibuya, nga ayans. Ay, sugba na. Lang, sugba. Eh? Chene, chicken na, tito. Chene, chicken. Pero mga kabay, simple ra ni. Tanga ra ni asin. Ay, sugbara mo ni. Ano siya, permitted. Bah, paet. Ginagawa mo. Saya gusto mo order. Ay, sabay. Ito na ni. Ginagawa mo! Para pare na. Para na ho ni. Hindi totoo yan. Na, Sige sunod ni mga kabay, nakaluto na. Luto na na, kanapagin na ganun ha. Kabay Ryan nga igutom na. Luto na bangos mga kabay. Sunod na rin. Chicken wings. ito. Silay ko. Sabihin mo, salamat si Api. Bigyan ng jacket yan. May kasamang Cherry Mobile. Mga bobo! Lakong sito. Tanga taglobe mga kabay. Maliit na buong muna. Balik siya to. Nga na siya. Bibiyog na lang. Huwag ka nang umiyak. Nag pay-pay mga kabay. Maganan na po. Mabalik siguro po na eh. Kumani eh. A few moments later. Bay, dahil natin mga handa. Karon. Birthday na ikuan. Isang birthday rom. Oh, undo dahil. Ha? Sinugbang bisayang manok. Pipino. Inilaw na bangos at sinugbang bangos. Bangos ulit na. Oh, din ni bangos. Bangsi di ay. Singbang na, singbang. Iskat mo no. Na, mga ano ta? Tama ka. Mga kapay, mga ano ta? Ito na. Oo, di ba te? Ano na? Happy pista. Ako ka ng kinilaw, bibi. Pwede. Ha? Baka mo doon. Dapo, dapo. Ayan. Ulit. Kan mo? Yung bati. Eh. Ano ko lang yung danig para sa
Bangus. Iniwa ka gaghan bang pare. Ini. Ito dyan. Kabay, kaan. Hindi totoo yan. Ibu kaya nag-flash sementara. Tambak na. Gusto mo? Lah. Sasa. Ligo ka mo? Ano nagligo? Pasok ba si ma'am? Eh, May PE ba ngayon? Gasampo, dakuan lang Jarod, practice Jarod. Magandang sir. Magandang Kaya practice ito na. Di gutom ko sir. Ya, panilaw. Salamat master. Nag-practice lagi sa Jarod eh. Oh. Lagi sa Indar, lang ito. Isang mo? Ini aku bang. Malit na bungon. Balhin ko. Mga kaabay. Monik. Unod sa manok. Ha? Hindi totoo yan. Sus. Ano pa daw? bas. Jara. Ah, ini. Kau. Kung singat ko. Wow. Marami amang god. At kinilaw, mga kabay. Sus. Orang wa din wa dito. Panihapon na Di na may mga nag-uli kay panihapon naman eh. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ayun lang mga. Busog na ko. Totoo yan. Ilang nila lang. Diet ko, diet. Kami pipino mga kabay naman natin tanin. Nasustansya lang eh. Itong hinawiran ba yun ako? Hindi na kuno tida. Opo no. Hugote. Sakit ng paa. A few moments later. Mga kabay, ligo na may. Tara! Bopol, tong bopol. Paano na mga kabay? Pag nga na rin kaliguan na. Paan, Tonggo Falls ko no? Tonggo Falls mga kabay. Kamba. Paan, naamot tayo sa Kambaol. Alicia. Ang likodan ni mga kabay, Panoramic Park. Adto may pohon. Hindi totoo yan. Programi kwarta. Bola lang yan. Karon wa ko man. Dari sa amin. Sulit ka doon mga kabay. Way bayad. Kung gusto mo pahilot, dari ka na. Taas kabay ayan, hilot sa tubig. Arang lami ah. Makakabay ka na nakananggi. Ikaw ng glin. Patagal ka na maragil. Iluto niyo mo likod. Tama si Rina si Babaw. Pwede day. Naka na. Nagiluton way. Daraw mga kabay, kaya guting. Mangkot. So, makarot na mga kabay. Kahit tugnaw na Kayo, dagang salamat ninyo mga kabay. Kung gusto ka makakita sa mga videos, i-click lang ang notification bell o palihog kong subscribe. Mga kabay, gusto mo maligo dire, ari lang mo sa akin, Kambaol. Sa panganan ni nga kaliguan ng Tunggo Spring. Kambaol, Alicia, Bohol. Madaghan kayo salamat mga kabay sa inyong pagtanaw. O shout out dahil ko na ikuan. Anang Shout out ko ni Breds Bautista Barida. Shout out og ni Reggie Aceron og ni John Ernest.
John Ernest Alaba. Salamat sa inyong pagsuporta. Okay, mga kabay. Ano ba? Ikaw sa lagi. Bitaw Ano ba mo? Mga bobo! Ganit ka ba? Sige na ba? Shoutout kayo ni 3G Gaming. John Macas. Salamat. I-follow ilahang mga kuan. Live stream. Iyo. Salamat. Mga kabay, gusto din kong pasalamat sa kuan. Nagiya sa sponsor na mo manok. Kuan diri kanang Ano ba? imbitar na mo na muari mo diri para mag-vlog. Bali. Sa mga kabay. Dagang salamat. Ay, siya ba? Masakta namin. Ikaw, kay shot. Ako na. Shout out ni Kuan. Mirian. Ato. Mirian Buwal. Da, salamat tayo sa sponsor sa Cherry Mobile, Lever Aid. Bigyan yung jacket yan. Pagpasok ng sini mo Sa po eh. prank, bitaw shout out ni Mirian Buwal. Mana? Kung gusto mong marinig eh, ay lahat sa nahamutang nahamutang ni sa Kambaol Alicia Bon. Tunggo Spring. Tunggo Spring, mga kabay. Arang bugnaw nga sa Guys, kayo mga kabay na. Bugnaw pa rin siyang relasyon. bugnaw pa sa gugmak. Ang ina. Arang bugnaw mga kaway. Wala ni hanap. Sa leksikan nimo. Mga kabay, daghang kadtong salamat sa inyong pagtanaw. Punta di mo pula sa among mga video. Like. Aga, imig like, mga kabay. Share. Tirahan mo sa among video. Please like and subscribe. Mga kabay, daghang salamat. Oh no. Sa inyong pagtanaw. Bye-bye.